What's up guys? Welcome back sa Tona Channel. Sa today's video na to guys, kakaibang mixture nga itong imuon. Mao ni siya ang usa sa mga sikat sa pagtimpla o kanang polisher or mixture para sa masinawon na to itong mga motor. Actually, mao ni siya nga itong mga ingredients guys. Use oil or engine oil. Dili pwede cooking oil ha. Engine oil or mga ginamit nga oil, suka, dishwashing liquid, shampoo, tubig. Kani guys, optional ni siyang shampoo ang ato ang tire cream. Optional ni kung naa, mas maayo, pero wa okay ra sad kay optional lagi siya. So maura ni siya ang lima ang pinaka basic nga ingredients na to. So start na ta sa mixture guys. By the way, importante na ata ni para pag spray na to, gamit kayo. So start na ta sa mixture. So mao to guys, basic ra kay itong mga ingredients. Makita ra nato sa daplin-daplin, mapalit ra nato sa daplin-daplin kani, pwede ra nato mapangayo sa mga shop. So akong giingon, importante natay nani kay mo ni sudlan.